himaya sa Diyos dito sa langit. O Kristo, nagbilin ikaw kanamo manumanan sa iyong pagpasakit, inihiling katingalaang sakramento. Itugot nagamuyo kami na simbahan namo ang santos na mga misteryo sa imong lawas o dugo. Sa ingon na madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay kamuyo kaaripan sa mahanap sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod ug maminaw sa kapagpapalad.